ang magtutudlo sa balaod ng utana sa atong Ginoong Hesukristo ug duha ka pangutana. Ang utana siya unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. O gay kaduha, kinsa man ang akong isig katawo. Kinsa man daya ito isig katawo. Kinigisi katawo mo ba ni ang ato ang paryente? Maura ba ni sila ang ato ang higala? Maura ba ni ato ang office mates? O ato ang mga friends sa Facebook o social media platforms? Kinsa magyod ang atong isig katawo? Kinsa man, anyone in need. Bisan kinsa nga naginahanglan, mao kana ang ato ang isig katawo. Bisan sa mga tao nga wala to na ilhan, di nanginahanglan at may panginahanglan, mao kana ang ato isig katawo. Di ng Dios nagtawag ka nato sa pagtabang kanila. Anyone in need, mao kana ato isig katawo. Ug ang pagtabang dili lang para sa mga buutan, dili lang para sa mga matarong. Itang tanan, isip mga anak sa Dios, adunay kapasidad sa pagtabang. Sa Ebanghelyo, kining Samaritan diri, ang mga Samaritan, giisip magyuna sa mga Hudiyo nga hugaw. O kining Samaritanhon diri, nakabalo ni siya kung sa kuyang estado sa kinabuhi. Posible siya maayo, posible po siya dili maayo. Apan sa tulo nga nakalabay sa gitulisan, siya ang nagpakita og kaluoy. E kitang tanan adunay kapasidad sa kaluoy. Nga maluoy ta. E kini kaluoy, no, gitisok kini sa Dios diri sa atong kasing-kasing. Ug mo kini ang ulugwa gayon sa panahon na makita nato ang atong isig katawo nga adunay panginahanglan. Ug kini mo'y rason na kita maangkon nato ang ginabuhing dayon. No? Ang ginabuhing dayon. Doon ay mga pangutana sa filosofiya, like for example, why do bad things happen to good people? Or why does God allow evil in the world? O ang humod na tubag niini aron ulugwa ang kaayo. Like for example, adunay natural evil, kamatayon sa atong minahal. Diha sa kamatayon, adunay mga maayo pud nga panghitabo. Like for example, pagtinabangay, pagtabang, dili na pinansyal, kundi sa pag-ampo. Or bisan itong mga igsoon nga wala, nagtingog, no? Ano na yung posibilidad nga magtingog? Diya sa kamatayon. Kung ano na yung mga daghang mga maayo nga mahitabo, taliwala, no? In the face of death. For example, like natural calamities, na yung mga biktima, diya makita ang pagtinabangay sa mga tao, diya sa paghatag o ayuda, mga donations, isip suporta o assistance sa mga biktima, kaayo, bulugwa ang kaayo, because goodness is diffusing. Una yung sa mga rason na ang Diyos
Adunay mga panghitabo sa mga tao ng mga dili maayo nga panghitabo sa mga butan ng mga tao. Ug ato ang paglantaw anong mo-permit ang Dios na dunay mahitabo padautan sa kalibutan sa iyang kaayo. Aron adunay mga maayo nga mga buhat nga mulugwa. Labi na gayud ang kaluoy. Kita matag usa ka nato isikataw sa usag-usa. We are not self-sufficient. Adunay higayon nga kita manginahanglan sa tabang sa uban. Ug mao kana nga i-grab yun nato ang opportunity sa pagtabang kay unsay at ihimo nato sa pinakalabing ubos sa mga tawo nga nanginahanglan og tabang gihimo usab nato kana sa Ginoo.